guys, may hapon. So nagpaagas na yung tubig karon guys. Nga ikaw na sinusubay ko dali basa man agka ng kuwan dari. Kaya mong tangke. Basa man ang juta dari. Maudi ay. Kayo tanawa. Ako guys. Tadan. So diba? Wala mong tabay guys. Muna siya among tabay ka na. So ang hose na ikan sa tabay padung dire. Mauwi siya. Ito. Na. So ang tabay dito Diyan hose na padung dire is mauwi siya. Diba? Buslot siya guys. Buslot siya. Buang dugay ra siguro ni siya. So nagdako kuan guys. Nagdako gunting o entrial. So kani siya nga entrial ako na siyang guntingon para akong bangan ana. Lami man tani siya kanang murag sakit bitaw siya. Kanang ilak na kanang putpun siya sa murag idugtong ba. Mula siya bracket timot. Nya wala man. So ako sa lang siya mantinilan sa guma. So dapat hinuan na to. Grabe mahugawa. Grabe sa gita. Saglot ng kaayo. Agoy. Kaya ang alsa ng hose. Nagduda ko. Dugay lang siya. Kawal pa nabantayan. Jalan ba? Ayaw magkakapit na putol. So, ako saan siyang kuhan guys. Ako siyang tangtangon. I mean, hindi na siya mga nanaho. Kaya murag na tabunan sa lail sagbot. Ma! Ayay, go! Tubig! Lawas! Plastic guys. Muna na hubangan. Diyan na kulain. Tabala. Ano ay, kung makikita mo ganina.